Mahimbon tag kaniyong tanan. Sa lain na usab nga kabuntagon ang gihatag sa Ginoo kanako, no? Kanatong tanan, labi na gid sa akong pamilya, no nga. Nagpasalamat pud ko sa Ginoo nga itagaan pa ta og laing adlaw. Laing adlaw, laing pag-asa. Yeah. Nagtuon ko sa ako ang leksyon, no? Kay always perfect. Labi na gid sa math, no, na patan ako lisod, pero akong gitun-an sa hinahinay nga paagi, no. Salamat ta nga natay gamay makatunan step by step sa pagtuon nya gagmay nga masabtan. Manghinaot ko sa Ginoo, no, nga iya kong tabangan dili lang ako kundi ang akong mga kauban. Akong i-encourage ang mga kabataan, ayaw sayangi ang pag-eskwela, ayaw sayangi ang matag-adlaw, no, ang gihatag sa Ginoo. Mga kabataan, i-priority ninyo ang inyong pag-eskwela para sa inyong umaabot unya nga pamilya. Kung maabot ang panahon, kung kamo mahuman na, dili bugat ang iyong trabaho. Dili sayang ang mga gitudlo sa maestra kaninyo. Mao na nga walay tuig nga inyong masayangan mientras karon nag-eskwela pa mo. Dili lang ako may pangidaron na. Pero ning kamot sud ko nga makaton. Kamo mga kabataan, priority ninyo ang inyong pagtuon. Mao kani ang ako ang gitip kaninyo pagtuon, labi na gid sa akong mga apo. Dili lang sa laing tawo, kundi sa akong mga apo sa pagkakaron. Kay akong mga anak na may pamilya, nay usa na ko ka anak sa umaabot ng mga adlaw na makapamilya siya, mao na po na iyang atubangon, no. Sa pagkakaroon, akong giawag ang mga kabataan nga ang pag-eskwela maoy importante, ang pag-eskwela maoy taming sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Sa maabot nga mga adlaw, dili lisod ang ato ang mga trabaho. Dili pareha na mo kaniadto nga wala may grado nga bata pa nakatagamtan nami og unsa kalisod, no, na makita nako sa YouTube usahay nga ma-reply na kung akong kinabuhi sa among kinabuhi nga wa may grado ang gagmay pa mi nagagwanta mi sa amo ang kalisod, diba? Have a nice day and God bless you and always love you.